Yes guys, hello, welcome back to my channel at daw ko tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng ganitong picture. So basic tutorial siya on how to edit photo in PicsArt ng walang data. So for beginners only, yung mga ganyan, dripping effect, at saka mga wings, mga ganyan. So punta na tayo sa PicsArt. Listen na lang natin. Yan. Kung wala pa kayong PicsArt application, you can actually download it sa Play Store or sa App Store. Yan. Ayan. So, punta tayo sa create new. Then, save natin. Edit image. Para ma-save siya agad. Then, add photo. Pili tayo ng picture. This one. Yan. Then, lagyan natin ng effect. I-cartoonize natin siya. Then, punta kayo sa Neopop. That one. Click nyo lang yan. Then, i-adjust nyo siya. And then, cut out. Click nyo lang ng tao-tao para mas mabilis. Ang ingay sa labas. I'm so sorry. Yan. May mga sobra-sobra dyan. Pwede nyo linisin yan dyan sa taas. Ganyan. Save. Then, pwede nyo linisin ulit using the eraser. Ganyan. Then, i-duplicate natin siya para may shadow. Yan. Then, adjust nyo lang siya. Gawin nating black. Para black siya. Ayan. Then, opacity. Para medyo gray-gray siya. Ayan. So, ganyan. Okay na yan. Then, lagyan natin yung drip. So, since walang data, makikita nyo siya actually dito sa sticker. Yung mga wings, yung mga design na gusto nyo. Since walang data, add photo na lang tayo. May na-save na actually from Google na drip. Yan. So, yan yung ginagamit ko. Then, crop na lang natin siya. Crop. Then, ilalighten natin siya. Ibe-blend sa lighten. Yan. Yan kayo na bahala mag-adjust. Yan. Then, may mga sobra-sobra dyan. Erase nyo na lang. Then, duplicate nyo for the other side. Kaya bahala mag-adjust. Ganyan. Kaya na, apply niya. Then, lagay tayo ng wings. So, yan, pwede nyo siya dito sa sticker kasi walang data. So, add photo na lang tayo. Ayan. Then, duplicate siya para sa other side. Okay. Yan. Linisin nyo na lang. Then, apply. Then, lagyan nyo siya ng circle. Punta kayo sa draw. Then, dito. Then, circle and stroke. Ayan. Then, erase nyo na lang yung mga dito sa gilid. Basta linisin nyo na lang siya. So, tingin nyo medyo hindi maganda. Basta ganyan. Wala award. Yan. Then, apply nyo na siya. Yan, okay na siya.
Save. Ayan guys, so lalagyan na natin siya ng halo. So, since walang data nga, hindi natin magagamit ng mga nasa sticker. So, add photo na lang tayo. Hanap tayo ng halo. Or, pwede nyong sa draw na lang kayo gumawa. Yan, sa draw. Bilog lang naman siya eh. Yan. Punta kayo dito. Then, circle. Yan. Yan na. Yan. Adjust nyo na lang. Ganyan. Basta ayusin na lang. Kung sabihin hindi maganda, adjust nyo na lang siya. Mga ganyan. Mga ganyan. Pero sa tingin hindi maganda. So, add photo na lang tayo para mas maganda siya. Yan, add photo. Then, may mga halo dito ako sa mga previous na ginawa ko. So, pwedeng dun yun na lang kunin. Wala. Yung dati na lang. Basta pwede nyo magamit yung mga ginawa nyo na dati. Yung mga nagawa nyo. Pwede nyo siyang kunin ulit. Yan. Cut out nyo na lang. Yan. Mga ganyan. Then, adjust nyo na lang. Erase nyo na lang. Save. Yan. Pwede nyo magamit yung mga ganito. Yung mga nasa dating picture. Yan. Kasi naka-cut out naman siya. Tsaka pwede nyo linisin. Mga ganyan. And so, I guess okay na yan. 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 Feeling ko okay naman na to. Basta ganyan siya. Ayan. Alright, so apply nyo na lang siya. So, yan. Okay na siya. Yan, finish na. Ayan na yan. So, next time, mag-tutorial naman ako yung mga ganito naman. Colored naman siya. Yan. Mga fairy. Yan. Mga ganito. Yan. Or mga ganito. Ayan. PicsArt din yan. Pero ito, basic lang. Yan. So, hope you like it. Thank you so much for watching.